Pre. Uy, pre. Kumusta man? Nangumusta man na may gituyo. Yan pre, kanang mulos kay kwarta pre. Muulos? Or ikaw may mulos na kong kwarta? Ay, dili. Ako gidoy mo paulos mo kwarta pre. Imposible ka sa pa man in taon ka ni paulos sa kwarta. Ay sos ka pre. Dara oh, 1.5 oh usle. Sure ba po ne? Ay naman ka pre. Sure ka ayaw mo magdili. Oh, mauba pero tay sa ano murag nagkikilang tuyo na ako kaya nga naman paulos mo ka ng kwarta. Ay tuyo. Wala ko lang tuyo. Pre, ang ako magpaulos sa gyud ko kwarta. Bisan pag pila ka tuig na mo sa bayaran, wala problema na ako na pre. Bitaw, tinunod dito na imo ha pre? Kinsa ko puloy gabi na ngay nato hanay pre nang kakwarta pra tong giskutan. Matay. Salamat bit kay ani pre kay dako na bitabang na ako ni pre. Ay, wala problema na pre. Nanala. Moris ako. Salamat kay pre ha. Sige pre. You're welcome. Yaks! Yaks! Oh! Bulam ko na yung magkuhan, Yaks! Uy, Rek! ako na puloy na kailangan pre kong trabahoan. Ay, mo, ulam po kong silig, Yaks! O, kuhan! Pan, sa pamay kulang. Basigalan po ka rin ko ano. Balde. Ano, Yaks? Saan man yung ipangulam, Yaks? Ikaw na lagi kailangan ba kong buluhatan? Oh, nahala, sige, Yaks! Salamat! Maris ako! Ay, sana tol? Siguro na ako na kinahanglan. Yak, nasi bubong sa ilang Yak. Buyak, ay naman siya, huy! Kwarta ni mo, nalatas! Bayos, imo una na. Sa ibo na nakbuang ka o sa kalibo kay na, huy, pasakad bilamang ka. Ay, kabalo biya ko. Naluoy ko ni mo muna. Imo una na. Ayaw kabalaka. Sinaluoy, huy, o sa kalibo na mo, kitaan na o sa kalibo na, huy! Imo gani. Imo gani imo una na. Kung gihatag na nimo. Huy, duha kadlaw na ba na akong trabaho na o sa kalibo, ya karoy ipangatag-atag dili, pwede. Ayaw kabalaka. Kay kanang kwarta. Sayo na kinapangitawon para nako. Munang imo una na. Moris ako. Yaks, di lagi ko mudawat, ana. Yaks, matay o sa kalibo kay hindi ko lagi Imo mudawat. una lagi na lagi. Ako nang gihatag para nimo. Matay, di lagi ko mudawat lagi. Kay kung sa pagangalay nga na ang kwarta o sa kalibo, matay gyud di ko makakawi kaya dawat ana. Hindi ba naman kaya na? Ako man ang gihatag nimo. Maya, dili na ako hinaguan. Yaks, mo na Lagi. Dili nimo hinaguan pero ako nang gihaguan para nimo. Matay, di gyud na maog. Yaks, imo na yaks, di dito pa na yaks. Di lagi Imo ko. na lagi na lagi. Bisa ko sa on, di ko mudawat ana. Hala, dili magkakahari ng kwarta. Ay, di, binuang ra. Hindi ka mututo po kag istorya na ko. Roy, kapalak bitri ko. Kuan, kalibo biya ka ni, og usa po, naguan biya po kay ni nimo. Ya ko man, di na ko duwato. Gabahan bitag grasya ana. Tinood ba po ne? Tinuod na. Bago pa ko nang gi-withdraw ganiya, di ba? Timote, di ba? Kay bahong itimas yan. Inay. Ato na, karon. Baog yung itiyak. Dili itimas yung Itimas yan. No. Itis, ini Ito, salamat kay ani Yaks, matay. Salamat ko ni mo. O Yaks, oh, tawa Yaks. Oh, tawa na ko pitaka. Oh, wa gyud ko'y kwarta Yaks. Oh, wa na sulod Yaks. Oh, way sulod. Ya kana Tuwang sublan, oh. Sa naman po ne? Ay, idugangan ako na imong kwarta kaya may suldi mong pitaka. Ipong ka na, tagdama ko sa kalibo. Sus, kabalo ko nimo makaluluoy kay ka pobre kay ka mo nang ako kang gihatagan. Ayaw kabala ka. Mangluluoy kay kang pagkatawo. Salamat ani Yaks. Libre man na. Ay, asa no? Asa man kamad to di ito? Nakula-kun ra. Asa napita? Ay, sus, ako na nakabalo ana. Ay, dili. Kanila lang. Isip pasalamat na po nimo. Ubanan na naman ka nako. Sus, kanang uban-uban pa magukanang ako rin mo at. Gahatag ka na ko kwarta. Sayang kaayo yung hinatag mo nang mubalos po ko nimo. Ubanan ka na ko Sige, gasto mo sige, to. ikaw bahala. Ano ba? Live po kayo nang di ka na. Kapatay ko nang Ang siya kung kanimo ka maghahinay. Yun nang. Tignan bitag pabilin da, sig uban-uban. Ah, natawa na. Usa na hitabo nimo. Ay, sila. Urat sa kaya. Yati sakit kaayo. Okay. Lingkod sana no. Ayo ra. Sige kayo. Ato-ato kuan. Yati sakit kayo ne. Pero, padrisingin atong ospital. Ha? Sa padresiyan. Imong samad, padrisingin atong ospital. Kung kung samad ko, nabunong naman. Hala na, imo na Ay, kay ayaw. Dili ko mo dawat aniyak. Sa katag na ayaw. Sobra-sobra na kayo. Gamita ra na. Ayaw ra lagi. Oso. Pwede ang pugimi mo palit og tambal. Ayaw lagi. Ito mo tambal na. Kaya soy, tahan kay istorya. Dili ng tawo. Nala. Sus ko Ginoo. Kanang mo dili ng tawo. Ayaw gatagi. Salamat kaayo. Uy, tala. Okay ra ka? Ayo pa ya. Apit na, dudol na. Sa punto na yak. Isa ba? Unsa man? Na curious ko. Isa makagi kag kwarta nga pobre man ka. Wala ba ka kabalo?
So, wag yung kabalo mo ginanangutan ako. Pobre ko sa una, pero yung dato na ko karon. Mao lagi ang aqua og di sa kag kwarta ngano ko na dato. Ayaw na sigdagan pangutana dira kini niya makadungog makasubay unya ko sa akong gibuhat. Adi di ta tigsaba ang ako ba tukan ko kung saan yung pagdato ba. Dili na pwede kay kanang negosyo confidential. Sulti gani ko lagi ko unsa. Basta kay daghan kog kwarta, mura na akong kaingon nimo. Mao lagi pero ang aqua ba ug nganong manghatag mga kwarta ko no. Tungod kay kana kong kwarta gahuot na ng balay, muna ko ipangatag-hatag na laman. Ug gahuot man gani ng imong kwarta. Mamang ipanghatag-hatag man imo mamang deposito og bangko. Nan, og mahitabong akong i-deposito na ng bangko og ila kong dudahan akong kinawat ng kwarta. Na, biya ka. Ug di ino nimo kanang kwarta imuha ng kita imuhang abos imong pamayot? Madahan, 20 million akong kwarta, kita rag pamayot. Oh, di ino nimo nga mantas kang mamayotay? Nan, bisan pa og tibok kinabuhi kanimo mamayot, igid maabot imong kwarta 20 million. Oh, maupod. Aligid madala. Tata na, padugay ka na to kala to ng bayot. Ha? Okay naman din imong tuhod. Agi! Aki, sakit kaya. May sakit? Aki, sakit kaya. Sabi ko okay na imong tuhod. Sakit kaya. Dro. Oh, idugang og palit ang kuno tambal. Ayaw ra. Idugang palit ang tambal aron mauli imong tuhod. Salamat yak, salamat. Sabi ko nang pala na. Kayo eh. Sige, una. Tara. Una. Pagdali na. Sa puning. Agi! Naunsa man ka? Di us, kita Asa man asa man ang sakit tapet? Kalinduhan, ay ko na po na. Yate puno nang kalaki. Unsa may kinahanglan mo scratches? Dili ko na ni. Wheelchair. Dili, okay ra. Unsa man di ay? Bisag wilbaro makayaran eh. Kay wala naman pugula. Ako ug napak ko'y kwarta dala. Wheelchair akong palito nimo. Unsa man dusli naman akong dalang kwarta? Okay ra na, makaya wilbaro akong palito na ni. Nan, hala, tala. Ay, di na makaya yak. Isa dili makaya. Ika na lang unahan to yak. Dili ka mo ba na to? Ayaw na, sakit kayo. Magpapayat pa kung wilbaro ka to. Ano na? Okay naman kanimo akong biyan na. Oo, okay ra. Salamat. Pagtarong ba? Kita ka niya. Lagi, una na lagi. Sige, maras ako. Okay. Lagi, sige. Ayo.